Konnichiwa, minasan. Welcome sa akong channel, Eric's Nihongo Lessons. Hinapon tabay. Nining lisuna atong i-conjugate ang usa ka mu-ending verb, ang nomu o muinom, sa uskagatos nga lain-laing verb conjugation nga ato nang natuki sa mga miaging leksyon. Ug gamit ka is pang adlaw-adlaw nga hinapon. Kung kamao ka gani mo conjugate sa nomu, baka conjugate na kag bisag unsang mu-ending verb. Kini ang ikatulo sa upat ka parte ug diri atong tukion ang conjugation numero 51 hasta 75. Yoroshi desu ka? Hajimemashou. Gikan sa leksyon 35 hasta 110 atong nakatunan sobra sa uskagatos nga lain-laing verb conjugation nga pwede nimo gamiton sa adlaw-adlaw nga hinapon. Og kining lisuna musumat total ni ining mga konjugasyona pinaagis pag-conjugate og usa ka verb lamang. Ang atong verb karon kay usa ka mu-ending verb, nomu o muinom. Ang mga laing-laing conjugation kay mogamit sa dictionary form, nomu, te form, nonde, conjunctive form, nomi, ang plain negative non-past form, nomanai, ug ang plain past form, nonda. Niining puntuha, dapat kamao na ka mo-conjugate og bisag unsang mu-ending verb niining mga basic forms. Kung di pagani, palihog bansaya una paagi sa pag-review sa leksyon 28. Ang mga conjugation nga atong tukion kuyog usa ka ehemplo nga sentence kay molangkob sa paghatag og pagdawat og aksyon, di na mobuhat, tokoro, punto sa panahon. Unsaon pag-ekspresar og tumong, mga desisyon, pagtag-an og probabilidad, ug mga pseudonouns nga hazu nga pasabot dapat lang, wake mo ekspresar og rason, ug ang noni ug keredomo nga mo ekspresar og bisan pa o maski pa. Niining higayuna, kung pwede kong mohangyo kaninyo, kung pwede mong makatabang kanako para mas masayon pa ang akong paghimo og mga libreng videos sama niini, pwede mong modonar bisag pila pinaagi sa PayPal, Eric's Nihongo Lessons. Ang Eric's kay ERICS Y' Nihongo Lessons. Ang link anaa sa sod sa description box. Goju ichiban, paghatag og aksyon sa ubang tao. Ang formula kay te ageru sa ordinaryong sinultian ug te sashi ageru sa humble speech. Te ageru ug te sashi ageru. Ato kining gituki sa leksyon 69 ug 70. Paghatag sa aksyon sa pag-inom. Nonde ageru, plain style. Nonde sashi ageru, humble speech. Akong imnon ang kape nga iyang gihimo. Sa laing pagkasulti, akong ihatag kaniya ang aksyon o pabor nga akong imnon ang kape nga iyang gihimo. Kanojo ga tsukutta kohi o nonde agemasu. Kanojo ga tsukutta kohi o nonde agemasu. Goju nibang, paghatag kanako o sa mga tao nga suod kanako sa aksyon. Ang formula kay te kureru sa plain speech ug te kudasaru sa honorific speech. Te kureru ug te kudasaru sa leksyon 69 ug 70 gihapon. Imong ihatag kanako ang aksyon sa pag-inom. Nonde kureru sa plain, nonde kudasaru sa honorific. Muinom siya sa tsaa nga akong gihimo. O sa laing pagkasulti, ihatag niya kanako ang aksyon sa pag-inom sa tsaa nga akong gihimo. Kare wa watashi ga tsukutta ocha o nonde kureru. Kare wa watashi ga tsukutta ocha o nonde kureru. Goju sambang, mudawat sa action. Ang formula kay te morao para sa plain ug te itadaku sa humble speech. Te morao, te itadaku, leksyon 69 ug 70 gihapon. Mudawat ko sa aksyon sa pag-inom. Nonde morao sa plain, nonde itadaku sa humble. Paimno nako ang mga bata sa juice nga akong hinimo. O sa laing pagkasulti, mudawat ko gikan sa mga bata sa aksyon nga ilang imnon ang juice nga akong hinimo. Watashi ga tsukutta juice wo kodomo tachi ni nonde moraimasu. Watashi ga tsukutta juice wo kodomo tachi ni nonde moraimasu. Goju yongbang, di na mubuhat.
Ang formula kay ang nai-form sa verb mahimong nakunaru. Nakunaru. Leksyon 72. Di na mo inom. Noman nakunaru. Noman nakunaru. Tungod kay may orange juice, di na mo inom og tubig ang mga bata. Orange juice ga aru kara, kodomo tachi ga mizu wo nomanaku narimasu. Orange juice ga aru kara, kodomo tachi ga mizu wo nomanaku narimasu. 55 bang, mubuhat na karon mismo. Ang formula kay ru tokoro. Ru tokoro. Leksyon 66. Muinom na karon mismo. Nomu tokoro. Nomu tokoro. Ang pasyente kay muinom nagtambal. Kanja-san wa kusuri o nomu tokoro desu. Kanja-san wa kusuri o nomu tokoro desu. 56 bang, naas tunga-tunga sa pagbuhat. Ang formula kay teiru tokoro. Teiru tokoro. Leksyon 66. Naas tunga-tunga sa pag-inom. Nondeiru tokoro. Nondeiru tokoro. Ang mga bata kay nag-inom karon og gatas. Ima wa kodomo tachi ga gyunyu o nondeiru tokoro desu. Ima wa kodomo tachi ga gyunyu o nondeiru tokoro desu. 57 bang, maupagyoy pagkahumagbuhat. Ang formula kay tatokoro. Tatokoro. Leksyon 66. Maupagyoy pagkahumag-inom. Nonda tokoro. Nonda tokoro. Maupagyoy paghumag-inom sa mga bata o gatas. Kodomo tachi wa gyunyu o nonda tokoro desu. Kodomo tachi wa gyunyu o nonda tokoro desu. 58 bang, hapit gyud makabuhat. Ang formula kay ru tokoro datta. Ru tokoro datta. Leksyon 66 gihapon. Hapit gyud makainom. Nomu tokoro datta. Nomu tokoro datta. Hapit gyud siya makainom og hilo. Kanojo wa doku o nomu tokoro deshita. Kanojo wa doku o nomu tokoro deshita. 59 bang, pag-ekspresar og tumong. Ang formula kay conjunctive form sa verb plus ni. Conjunctive ni. Leksyon 67. Mauni conjugation gamiton kung ang atong main verb sa sentence kay moadto, moari, o mopauli o mobalik. Para mo inom. Nomini. Nomini. Pirme ko moari ni ining bar para mo inom og sake. Boku wa kono izakaya ni osake o nomini yoku kuru. Boku wa kono izakaya ni osake o nomini yoku kuru. 60 bang, tumong gihapon. Ang formula kay ru tameni. Ru tameni. Leksyon 67 gihapon. Ang ru tameni magamit sa bisag unsang verb nga anas main clause. Aron mo inom. Nomu tameni. Nomu tameni. Tigpalit kog presko nga oranges para mo inom og lami ang orange juice. Oishii orange juice wo nomu tameni shinsei na orange o kaimasu. Oishii orange juice wo nomu tameni shinsei na orange o kaimasu. 61 bang, mo desider nga mobuhat. Ang formula kay ru koto ni suru. Ru koto ni suru. Leksyon 73. Mo desider nga mo inom. Nomu koto ni suru. Nomu koto ni suru. Para sa akong panglawas, nagdesisyon ko nga moinom og green tea kada adlaw. Kenko no tame ni mainichi ocha o nomu koto ni shita. Kenko no tame ni mainichi ocha o nomu koto ni shita. 62 bang, mo desider nga di mobuhat. Ang formula kay nai koto ni suru. Nai koto ni suru. Leksyon 73 gihapon. Mo desider nga di mo inom. Nomanai koto ni suru. Nomanai koto ni suru. Nagdesisyon ko nga di mo inom og alcohol para protektahan ang akong panglawas. Kenko o mamoru tame ni osake o nomanai koto ni shita. Kenko o mamoru tame ni
お酒を飲まないことにした. 63 bang, mo desidir nga mobuhat isip balaod o kostumbre. Ang formula kay ru koto ni shiteiru. Ru koto ni shiteiru. Leksyon 73 gihapon. Mo desidir isip balaod o kostumbre nga moinom. Nomu koto ni shiteiru. Nomu koto ni shiteiru. Akong nadesisyonan isip kostumbre nga moinom og gatas kada buntag. Watashi wa mai asa gyunyu wo nomu koto ni shite imasu. Watashi wa mai asa gyunyu wo nomu koto ni shite imasu. 64 bang, mo desidir isip balaod o kostumbre nga di na mobuhat. Ang formula kay nai koto ni shiteiru. Nai koto ni shiteiru. Leksyon 73 gihapon. Mo desidir isip balaod o kostumbre nga di na mo inom. Nomanai koto ni shiteiru. Nomanai koto ni shiteiru. Tungod kay daghag asukar, akong nadesisyonan isip kostumbre nga di na ko moinom og soft drinks. Satou ga takusang haitteiru kara, kola o nomanai koto ni shiteiru. Satou ga takusang haitteiru kara, kola o nomanai koto ni shiteiru. 65 bang, madesisyonan nga mobuhat. Bali, laing tao nga wa hinganli ang mobuhat sa desisyon para nimo. Ang formula kay ru koto ni naru. Ru koto ni naru. Leksyon 73 gihapon. Madesisyonan nga moinom. Nomu koto ni naru. Nomu koto ni naru. Nadesisyonan nga karong adlaw ang mga bata kay moinom og gatas inig pamahaw. Kodomo tachi wa kyou no asa gohan ni gyunyu wo nomu koto ni narimashita. Kodomo tachi wa kyou no asa gohan ni gyunyu wo nomu koto ni narimashita. 66 bang, madesisyonan nga di na mobuhat. Ang formula kay nai koto ni naru. Nai koto ni naru. Leksyon 73 gihapon. Madesisyonan nga di mo inom. Nomanai koto ni naru. Nomanai koto ni naru. Tungod kay nahurot ang bino, na desisyonan nga di ta mo inom og bino karong gabi. Wine ga nakunatta kara, konya wa sore o nomanai koto ni natta. Wine ga nakunatta kara, konya wa sore o nomanai koto ni natta. 67 bang, madesisyonan nga mobuhat isip balaod o kostumbre. Ang formula kay ru koto ni natteiru. Ru koto ni natteiru. Leksyon 73 gihapon. Madesisyonan nga moinom isip balaod o kostumbre. Nomu koto ni natteiru. Nomu koto ni natteiru. Nadesisyonan isip kostumbre nga ang mga bata moinom og fruit juice inig paniudto. Hiru gohan ni kodomo tachi ga fruits juice wo nomu koto ni natteiru. Hiru gohan ni kodomo tachi ga fruits juice wo nomu koto ni natteiru. 68 bang, madesisyonan nga di mobuhat isip balaod o kostumbre. Ang formula kay nai koto ni natteiru. Nai koto ni natteiru. Leksyon 73 gihapon. Madesisyonan nga di mo inom isip balaod o kostumbre. Nomanai koto ni natteiru. Nomanai koto ni natteiru. Nadesisyonan isip balaod nga ang mga minor de edad di mo inom og alkohol. Miseinen siya wa osake o nomanai koto ni natteiru. Miseinen siya wa osake o nomanai koto ni natteiru. 69 bang, basin. Pasabot sa basin kay adunay gamay nga tsansa nga mahitabo. Ang formula kay full conjugation sa verb plus kamoshirenai. Kamoshirenai. Leksyon 74. Basin mo inom. Nomu kamoshirenai. Nomu kamoshirenai. Basin mo inom si mama og yogurt kung way gatas. Gyunyu ga nakattara, okasan wa yogurt wo nomu kamoshirenai. Gyunyu ga nakattara, okasan wa yogurt wo nomu kamoshirenai.
Nanadyo bang? Tingali. Bali, 50-50 tsansa nga mahitabo. Ang formula kay full conjugation sa verb plus daro. Daro. Leksyon 74 gihapon. Moinom tingali. Nomu daro. Nomu daro. Moinom tingali si mama og yogurt kung way gatas. Gyunyu ga nakattara, okasang wa yogurt wo nomu desho. Gyunyu ga nakattara, okasang wa yogurt wo nomu desho. Nanadyo ichibang, sigurado mo buhat. Bali sobra 80% tsansa nga mahitabo. Ang formula kay full conjugation sa verb plus ni chigay nai. Ni chigay nai. Leksyon 74 gihapon. Siguradong mo inom. Nomu ni chigay nai. Nomu ni chigay nai. Siguradong mo inom si mama og yogurt kung way gatas. Gyunyu ga nakattara, okasang wa yogurt wo nomu ni chigay nai. Gyunyu ga nakattara, okasang wa yogurt wo nomu ni chigay nai. Nanadyo ni bang, dapat lang mubuhat. Ang formula kay full conjugation sa verb plus has. Has. Leksyon 76. Dapat lang nga mo inom. Nomu has. Nomu has. Tungod kay Haponisa siya, natural lang nga mo inom siya green tea. Kanojo wa Nihonjin dakara, ocha o nomu hazu desu. Kanojo wa Nihonjin dakara, ocha o nomu hazu desu. Nanadyo sambang, rason sa pagbuhat. Ang formula kay full conjugation sa verb plus wake. Wake. Leksyon 77. Rason nga mo inom. Nomu wake. Nomu wake. Ang rason nga mo inom siya green tea, kay maayo man kini sa panglawas. Kare wa ocha o nomu wake wa sore ga kenkou ni ii kara desu. Kare wa ocha o nomu wake wa sore ga kenkou ni ii kara desu. Nanadyo yongbang, bisan version 1. Ang formula kay full conjugation sa verb plus noni. Noni. Leksyon 78. Gamiton ta ang noni kung ang atong main clause kay way kahilambigitan sa naminaw. Pues ang atong sentence di pwede nga uskahangyo, suwestyon, pagmando o pangutana sa naminaw. Bisan mo inom. Nomu noni. Nomu noni. Bisan mi inom siyag Tylenol, sakit gihapon iyang o. Karega Tylenoro nonda noni atama ga mada itai desu. Karega Tylenol wo nonda noni atama ga mada itai desu. Nanadyo gobang, kung katapos ang conjugation ining video ha. Bisan version number 2. Ang formula kay full conjugation sa verb plus keredomo o ang mga variation ni ini sama sa kedo o keredo. Leksyon 78 gihapon. Gamiton ta ang keredomo kung ang atong sentence usa ka hangyo, suwestyon, pagmando o pangutana ngadto sa naminaw. Bisag mo inom. Nomu keredomo. Nomu keredomo. Bisag nag-inom kag tambal, mas maayo gihapon nga magjita o mag-ehersisyo ka. Kimi wa kusuri o nondeiru kedo, mada daietto to undo shita houga ii. Kimi wa kusuri o nondeiru kedo, mada daietto to undo shita houga ii. Atong sumahon ang mga conjugation nga atong gituki ni ining video ha. Numero 51 hasta 75. Paghatag og pagdawat og aksyon. Dili na mubuhat. Tokoro, mga punto sa panahon. Pag-ekspresar og tumong, mga desisyon, pagtag-an og probabilidad, og ang mga pseudo nouns nga hazu nga pasabot dapat lang, wake, mo ekspresar og rason, og ang noni og keredomo nga mo ekspresar og bisan pa o bisag kuan pa. Sa sunod nga video nga katapusan sa series, atong tutukan ang katapusang 25 nga conjugations, numero 76 hangtod 100.
ang passive tense, causative tense, ug causative passive tense. Pag-ekspresar og hangturan, pagbuhat og ingon-ani, intensyon, personal nga obserbasyon ug chismis. Sa paagi nga nabuhat na, buhaton daan, paduol og palayo, way buhat-buhat, musugod og buhat, mukalit og buhat, mubuhat unya mohunong, tiwason og buhat, buhatog usab, hingpit nga buhaton ug dili hingpit nga buhaton. Kung gusto kang modonar, bisag pila lang, aron makahimo patag mas daghang video sama niini, i-click ang PayPal link sud sa description box ug sa gamang donation nga $10, pwede kong mopadani mo og summary sheet diin ang kining mga 100 nga conjugations akong gilista, kuyog ang ilang mga formulas aron dali ra nimong ma-memorize. Aduna po tay mga exercise sheets bahin sa ubang mga leksyon aron mo paligon sa imong pagtuon. Imili lang ko ug akong ipadani mo ang imong gusto. Kung exercise sheet gani, ako mismo mo check sa imong mga answers ug mohatag kanimo og personal feedback. Salamat kay sa imong suporta. Yoroshiku onegaishimasu. Kung arisgado ka gyud makaton og hinapon, importante kay mag-practice adlaw-adlaw. Paggahin og panahon. Kung nagsakay ra tas jeepney nagwatch traffic, patubang sa trabaho og naglingkod ra sa sakyanan, o break time nimo sa trabaho, balik-balikig paminaw og pagtan-aw ning akong mga training videos. Ang akong video series giplano para ligon ang imong pundasyon sa pag-estudyo sa hinapon aron ka mabansay og ma-fluent. Ayaw og kalimti pag-like, share og subscribe. Nihongo no benkyo ni gambatte kudasai. Otsukare sama deshita.